Gipukaw sa usa ka disgrasya ang pagkatulog sa nagbantay sa lechyonan. Di inasayran lang niya nga adunay pateng lawas ang nakapatong sa lutuanan og lechon sa barangay Catalonan Grande. O sa pagkiginabi sa DXDC team sa silingan sa maong lechyonan nga si alias Dante o base sa takuha sa CCTV footage di na nasa 50 meters ang gilayon sa gibakta sa biktima gikan sa maong lechyonan. Apan kalit kini nga nabanggaan sa usa ka itong nga pick up ug nalagpot diin matod pa tungod sa kusog nga impact gilayong kalit nga naabot kini sa maong tindahan. Dugang pa nga sukad sa maong panghitabo daling gihinluan ng lechyonan sa manok ug temporary unya kining gisiradan samtang giingong ni surrender na sab ang maong driver sa pick up ug sa parehong adlaw. Atong paminaw ng dugang nga paghulagway sa maong panghitabo. Ika na may kotse din na gidala sa diri sa kuwan, na pick up na Hilux. Isulod sa din na sa kuwan sa Balamban, kasulod dito mismo. Napag-mus yun kung maayo di ay. Gidala ay pagbangga, ginadala sa Okay, kusog ang impact. Oo, tapos ikalit og brake. Yapak na sa sulod dito. Isulod sa din na sa Balamban. Atong sugaganan sa mga lechon dito din sa mismo. Dili, dito mismo sa lutuanan. Tanggal ang mga utok. So mga utok na kanang itabo na napakayang utok niya daw. Pero ko, di ba naman yung radiator? Ay, nitiri pa siya. Nitirik. Dito naglayo na jud. Layo na kaisa. Pagtirik niya dito na sa nikuan. Ilis lang balay. Oh, di surrender. Ang tingog sa usa sa mga nakasaksi sa maong insidente. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman, Gretchen Igot, Tatak, Aramet.